Bagsak na ang presyo sa durian ug uban pang prutas sa Davao City karong panahon sa Kadayawan Festival. Ani ang report. Bisan dunay pandemya, padayon gihapon ang kasaulugan sa Kadayawan sa Davao Festival. Ug kun kadayawan, bida ang mga nagkalain-laing prutas sa Davao City, labi na ang king of all fruits, nga durian. Tungod sa kadaghan sa supply sa durian, halos kada kanto dunay na maligya niini. Gani sayo pa lang sa buntag, nangaon na og durian ning magbarkada sa usa ka iladong baligyaan sa Magsaysay Park. Lami kaayo. Dugay na mo ga crave ana. Dugay-dugay na pod. Kini si Tatay Rolly, target niyang mahalin ang 300 kilos sa durian karong adlaw. Inay kayong negosyo, pandemic manggod, Pero baligya gyapon ka balga Japan kay para pangpamilya. bagsak presyo ang matag kilo sa nagkadaiyang variety sa durian. Sama sa puyat, cove, B101 ug aransilyo nga mapalit kaniadto sa 200 to 250 pesos ang kilo. Karon 70 ngadto sa 80 pesos matag kilo na lang. Mas barato ang native ug muntong nga anaa lang sa 50 to 60 pesos ang matag kilo. Maanin sa Magsaysay para mangaon og durian. Quality man atong durian sa pisto. Dili ngayon nga kanang bahaw atong durian bago perminti atong stock diri sa tindahan. Dili gyud mo makakaon og overripe. Susama sab ang presyo sa usa ka fruit stand dinhi sa Mamay Road. Itong niagi, 150 o 100 na ang kilo. Tapos karon 80 to 70 na ang kilo. Daghan gihapon ang ngaon dinhi. Dagan gapon kada gabi eh. Gawas sa durian, daghan sa baligyang marang nga tag 50 to 70 pesos ang kilo. Samtang ang queen of all fruits nga mangosteen tag 240 ngadto 260 pesos ang kilo. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.